Hi guys, so for today is actually kahapon is bago pa nakagawa sa akong mga pagumangkon niya. Mani si Ja. So bago pa na sila kagawas kay quarantine sila and then today nangaligo mi dagat together with the Lurin nga clan. So ang Lurin nga clan dili good part siya namo pero part sa akong suon nga bahay. So nami sa Bungamar, sa taran. Inila sa Nay, Ila bahay. Rosa. Sa ila Ila Rosa. kay Dagat. kay nga nung naligo magdagat. This is also more on banding sa kaliwat and also celebration sa Father's Day. So napo dari mga kaliwat rin. So nami sa Rosa and then I will show you the area kung unsa siya. Dili kayo siya nindot pero dani kasagaran kay free at the same time. Basta lang makaligo og dagat. So dili ko ng place, dili siya kanang gi-enhance. This is purely the place na tool sa dagat. Diba? Tingnan. So kami is napamiyari karon no. So narami Dapat ang magbutang tawag tubig na budget so kay astig ra gawan kuno. So mo ni among paanon, mo na among gibuhat. And then at the same time na day birthday nga hapon nga gi-extend ang celebration karon. So mo na siya. So I will be showing you the place and also sa mga tao kung kinsa ang tao matulog. Okay, tomorrow it is already our working time. So we will be going to Tagbilaran kay mag-work. And also my brother mo work na sad. So, mingaw na pod sa balay, going back to Tagbilaran na sad. Di ba tingno? So, this Sunday, pure relax, maligo og dagat. Healing ra pod. Okay, see you later guys. Bye. Bye-bye ting. Bye-bye. So I am here at Rosa nga kuan, Rosa Beach. So mo ni ang area guys. Matuon siya guys, pero hindi siya kaliguan, hinlo. Ano siya? So matuon niyo siya guys, friends. Matuon, pero dagay nga ligo guys. Marami ang dungan. So, before ko ng mga ligo, kaya na pa nag-prepare ari. Nag-prepare. So, we will be going sa akong pag-umangkon. Arita. Teng! Nagunsa ka, Teng? Ayaw palaom. Teng. Ari, Teng, dali, Teng, langoy, Teng. Dali. Ga. Mo nang kinakusgang pag-umangkon. Nay. Ari pa dong, Teng, dali, Teng. Teng. Ari pa dong. Hinay ra god. Dali. Dali, Teng. Nagon siya ka.
Ma. Say hi, hi, hi. Hi, say hi to my vlog. Teng. Be, hi siya. Hi, welcome to my vlog. Hi to, welcome to my vlog. Dating hi. Anak ka mo. Okay, kayo ni Lola, dali. Basas Lola, dali, paspasi. Ayaw. Basa Lola ting. So, ang uban is nag-prepare pa for the lunch. Darare atong kanon. Agray, ano? Sapid ko ani. Ano ang mga kauban ko ng likod dagat. De pare. Na kinakusgang maestra si BIF. Okay, ma-feature ta sa vlog. Sarap ng giloto. Kani sila man nag-prepare. Tiyo. Kulong bayili na daw. Oh, pada nak bayar eh? Mahal din nak bayar, mahal din na. Yan ang kinuho. Ay mo gid na. Tawa ko mo dagoy Palit ba? Aw na. Digay. Asa ko mo dada. Tao mo ni sa later mga una. Saan ni? Pasan ni ko ani tilapia? Ay saan ni? Dilap dyan. Silangaw na ningoy. Pero itabon na lang. Dito dyan po na. Problema mo nga nang pareho ka. Hindi nga tala magkakaway. May mananagan sila. Usoy katol. So balik taris mga bajing kinakusgan. Lolo, ano nga video? Na, kay kanang mga area. Na. Ana. Kasi na si Mama Edith ana. Ano ba? Natarong mo sabot ka. Na. Ano nga, ipakita sila nagunsa ka. Na. Na mga auntie na kinsa na. Kinsa na siya. Tarong nga. Na mo ni yung mga auntie no. Na mo na akong mga lola day lola. Mga angkol pod. Lulu. Dala ka dagan dala ka. Kinsa man na? Isulti. Kinsa man na si? Tinenen. Kana si Mama, Lula. Lula Edith. Lola Edith. Kana kinsa man na si? Uncle Teryong. Na sige, ato. Ate, nakuha na sila. Ato na. Kinsa man na sila ate, ana. Sila ate. Sila ate na. Sila ate. Nadi ko mawaw. Ako ragod kana kinsa man na? Kinsa na si? Ate Ijen. Si sunod. Kinsa man to? Dali. Sige, suroy. Dali.
Kuya tayo yung Pideng, si Gia, Kasi tarong nga. Ate Budin. Skin sa mga. Ado, ipakita na, anak. Nakin sa mana. Nakin sa mana. Kuya Melvin. Kaya Melvin na ito. Kuya Melvin. Hindi mo ba? Kuya Melvin to. Ayan siya. Ato na lang palo. Kinsa man na si? Mama lang. Siya mala. Nakato lang kauto ta na atong papaloy. Atong mama ba? Mama papi ay anak. Nakin sa na. Tarong nga. Nakin sa na ato. Lagon sa sita. Ana tarong nga. Kay liho. Kinsa man na? Papa Lumen. Asa yung papaloy? Papa Lumen. Og si Mama. Asa siya mapi day? Kato. Tarong nga, ipagkita na. Tuara. Huh? Tuara. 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 Nga, nagon sa papaluin. Tanong, nagon sa papaluin. Nagsogba. Atoy pa daw din ng balakaw. Tarong nga ayo, ikuro-kuro. Naman ni anong deryom. Bay professional kagama aryo. Kare kani sila mga professional nga mga unay. Na mo ni kinakusgang kagawad sa Bunga Ilaya. Ano guys? Bayot to gala. Konto man ni. Bayot. Bayot sa pateng. Ha? Lakas kumain ah. Kumain pa. Oh, tagay mo. So, ang banto dito. Ligo na. So, this is after the lunch. Ito ah. Baloto moments. Go apa yang dagdag mo sakay oy. Na ibutang sa anak. Ibutang sa. Ha! Dito kami sa dagat. Naligo. Ya, sulti lagi. Gabi dia manggod ko. Dito kami sa dagat. Pamilya. Dito kami sa dagat. Nah.